healthy family manifest the strength of a nation. Ang healthy nga pamilya, hinsog nga pamilya, mupakita, mupadayag sa usa ka makusganong nasod. Parents, we are building a strong family by example. Atong gitukod ang atong ligon nga pamilya, healthy nga pamilya, pinagi sa pagpakita o pagpasundayag sa ato ang example nato nila. Ayaw tuguti nga dunay magatamay sa imong pagkatao. Hinunua, kinahanglan kang mahimong example, modelo sa imong mga anak o sa katilingban. May tabo nga picture sa atong pamilya, maka-expectar kita nga ang Pilipinas may imong usa ka ligon nga nasod sa kalibutan.